Gisaulog karong adlaw ang World Arbor Day nga gitiman-an sa laing-laing mga bahin sa kalibutan pinagi sa pagpananom og mga kahoy. Sa dakbayan sa Mandawi gitumong ang pagpalapad sa mangrove area sa mailang nga dapit. Anang detalye ni Nico Serino. Sa sitio Santo Rosario, Barangay Hagubiao, nagkatapok ang mga organizers o volunteers alang sa Arbor Day celebration sa Mandaue City. Ang tinuig nga international event gisaulog pinaagi sa pagpananom og kahoy. Unang gihimo ang briefing aron mapasabot ang mga volunteers nga kasagaran mga magtutudlo kung unsaon pagtanom og mga mangrove. Dili jud kayo ha. Jud tay maani. Dili mo to. Ang mangrove area sa dapit ang gitarget sa kalihukan karong tuiga. Wala magpanuko ang mga volunteers pag-ubog sa lapukon nga sapa aron matanom og tarong ang mga mangrove propagules. May proseso nga gihimo niini, lakip na ang sakto nga distansya sa matag punuan. Lisod man atong area nga katamnan ni hit makay ang space sa Mandaue, so we have this remaining forest ang atong mangroves. So ato nakita nga diri ta mo tutok para mas natay paglaom nga modaghan ang atong punuan. Gikalipay sa taga-barangay Hagubiao ang tinguha aron mas mapalapdan pa ang mangrove forest sa ilang lugar. Labi na kay dako kaayog ikatabang ang bakhawan sa kalikupan. Damgo sa taga diri ron, labi na gyud sa cooperative sa taga Eversley no nga ang eco park na tao ecosystem diri mabalik and then magtukod jud mi diri eco park no nanay plano amo nagi-submit. Bisan ang mga teachers gikan sa DepEd nga misalmot sa kalihukan na dasig sab niini. What they have learned today, they will be shared it to their respective students. We encourage not only DepEd family but as well we encourage the parents and their children to really plant trees to save our Mother Earth. It's really a good practice, not only for the school but also for the community as well. Nindot unta to siya og ang tanang mga tao sa komunidad magpakabana. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.